So sa gamay nol. Ah, mana. Kana okay ra kana. Sige gipamati no ron. Ah, kapoy ang kakapoy. Kapoy mlawas. Yan ang binhod na po na akong patiis. Taon-taon na magawa mahilot. Dugay na bulan na siguro na po, sakit na po ni ba. Ano ko man pahilot sa Arnold nga naa mamidire ron. Atong pag-ari di kay natanong po tong naikon ko di ko kalipyo. Dire ba may natulog no? Gabi Dili kan katong ni ani dire ba? O gani. Ang sagay kon ato mo pahilot sa kwarto. Yan na may kon pagkaugma. Ingon gito si Amy nga mapahilot ato sa kuwan niya. Sa mga naaday trabaho ugma. Gani. Di lang magbasa. Di lang maligo. Ay imong gibidyo na po ni. Oh. May kondisyon mo lawas ay. Wala gyud. Luya ka ni babasa wa kay kondisyon. Luya kayo Lahi ng panuhot, lahi po na yung kay kondisyon kay. Di ni mo makuha ni makakuha ni ba. Magwa kay kondisyon mo gud mo duguan itulog gud siya. Di mo kamugana ay. Kaya sa mga yun, kaya nga kapoy-kapoy mo. Okay ra kana dili kon sa liog. Okay na. O gusto ka di magunlan. Ayun, lain. Lainan ka. Ini ako na. Maningo gud ang lusay. Gani nag-burpul ako. Kuan naglusay na po. Maningo gud janol. Di ako na po napanood siguro. Nagay ko na wala po na pahilot janol ni daga na po kay ning kuan ni ba. Ba sugam ni ngog na eh. Ito gud. Ani kaon na sa kanina dito. Ano sa istorya na rin mo? Adi siya mo ni kuan siya nga. Irik ba? Nga. Manghilo mo din asya no? Kung kailan mo kang kapas nang gaya dito sa UN. Saka sa din ang balay ko to sa first time.
matahan sa sila po bayad ko. Tapos lang, dito na sila nga saan, dito mo yung ikuan. So, minutes ba, siya diri sa amo, laban na yung ganda, sa dito, so nagagago ko dyan sa nakaparking. Kana siya, okay ra po na, 200 na din, kung ano na kamot kahit nadungan na sa. Kasi sige, magpahilod ang takuron kung umuhilot siya. Nagadala man ko sa kung gamit kay basig na yung mga emergency ba. Dala, Magdala jud ko sa kong hapla, sando kay dala, yun ka kay. naman ko emergency nya na kanang ato ka sa lugar nga. Uy, nasiiri ko. Kana na maglisod og atog digo sana ba? Kunang hilot ko na lang to. Tunig ganito. Sa sunod ng area, may kung ano. Pa. Lain pa ato baka tong gihilot ako namatay mo daw. Si, Yung sinawilan. oo, namatay. Oh. Namatay gahapo ato sa adlaw sa to. Di na to. Tingnan ako nga sus. Nya wala pa gid magpausab nimo. Tingnan ako nga nindot ni siya usban ma'am kay ang akong gikona na ni kaning gout pag moabot ning gout nga makaipit gani ning padong ugat nga padong sa ginhawa nga diha mo lisod. Okay ra nang tiil nga di kalakaw. Mo gout gani na padong sa ginhawa kaubo kita naman. Parihag na sa igagaw. Grabe gout pa to igagaw. Kadadlaw to inom. Kailan siguro kaya sa itong igagaw na ko si Arnold. Ang namatay, Arnold Imperial. Kadadlaw to. Yawa hilot-hilot. Hindi mo ha, kasi lang kagpahilot mo na dili magkakuha ng gout ni mo. Di makatubo ba? Kaya ang ugat manggod, ang dugo, pag di mo na mauting kay mo, burot mo na sa nod. Mo sticky ba? Wagi na siya sa juwin. Come here, miss. Ay, kuha ang cellphone si mama at papa. Nag-anta ka. No! Kita makan. Ayun, Ming! Kapil ka hilot. Yom? Tumagan gani kay hilotan. I'll be right, I know. Yumi, dulat ang kutsilyo, patkin na to si Sonic! Dili. She killed us. We need to kill Sonic too. She killed our friend. She didn't do anything and she killed us. So we need to kill Sonic. Sonic. It's so nice. Dito eh. No, she killed us. Di ba, giaway ta? Ba't yun natin Sonic? Oo, Sonic. Work! Work! Work noon. Oh! Mangita sa kutsilyo. Hurry me off! Wala lagi po si Elio na. Ano naman sa tower? Sorry.
kill you. Sonic, we're gonna kill you. Keep running. Ay, dagan mag-hacker dito yun, eh. Ganun mo na hacker, di ba yun, eh? Kaya mag-away sila na ano. Kasi lang din ang Sonic. Go. Find Sonic. Let's go. Hacker na. Hacker na yun, eh. Bala ka diyo. Kita lang man dapat hacker yun, no? Oo. Di ba kaya man ta pag mag-hacker ta? Naman tayo God mode yun eh, pro ta. Pag nadi tayo God mode gani, pro di ka. Oo. Mode ay magputang sa Sonic. Diba putang ay sa Sonic sa mode? Come Yumi, let's go. Let's go kill Sonic. Gawin ko sa kuto ay. Kuto. Hacker. No, hacker ko ni. Basta pigil ka. Ang hacker, guro ka na. Hacker. Ang hacker mo.